Kana akong gihimo ba yo? Di arang mo kuan. Di ara. Surprise na mo. Tayo magmaestra to as daplin ni lingkod. Mabalo na sa kuan sa loob. Patay ang suga kay Ginoo ko, alapit na alas 10 sa gabi. Wala pa gyud mga bahay. Wa pa naman ang lisyo. Sus, Ginoo ko. Way pa way karong adlaw, Ginoo tabang. Dara kong gilitering. Ginoo tabang malangit. Diyos mo, pabuturan. Naam! Balon! Yes, Mila. Nagyaw-yaw ang mga angay nga nung ipabuto ko na ako ang mga balon. Kung saan man yung mga balon, gagmay naman nawala ng mga hangin. Saan pa man eh. Kung ilabay na lang ni po, ano kong hangin. Kung mananghid sa dukuno ko, okay fine. Diba? Padayon ako kung pagpabuto kay ni sugot na. So, di ara. Pabuto ra ang ko. Sayang baya. Ibot. Lakas nito oh. Ay, salamat nahawa ng gyud. Gisamukan na kay kuaring. Kuan. Diyos ko.